Happy birthday to you. Okay, wish. Wish. Uy, yung blow. Yay! Hi guys! Welcome to Daday's vlog. Bihisa namin siya dito guys. Uy, dali na magkat. Bihisa namin ang celebrant. Kasi celebrant, magandahin namin ang celebrant. Okay. Ito, Post ka dun. ito ang damit ng gusto niya guys. Gusto daw niya ito. Sus nako. Tayo ka daw dyan, George. Kay, i-slow mo ko, George. Tayo ka dyan. Sige, Kay slow. i-head to foot natin. Di pa muna, mamaya na daw. Palang kinasal, mamaya na maglabas ang ano. Dali na. Close your eyes. Close your eyes. Close your eyes. Close your eyes. Kay vlog siya dyan. Close your eyes. Close your eyes. Close your eyes. Sunda dyan. Close your eyes. Sunda dito. Close your eyes. Close your eyes. Close your eyes. Open your eyes. Wala pa. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Wow! You like it? Ano sabihin mo? You like it? Uy. Ha? Sige, upo na. Opo. Stand up na kayo. Mag-picture pa. Stand up. Sabi nyo, thank you everybody. Smile. Eh, berdoa ka ng birthday. Kayo berdoa birthday ni Lolo. Tsaka ikaw. Bantay. Jill, pa-picture Jill. Sige. 1, smile. Ganun na. Ganun na. Ganun na. Smile, uy. Smile, uy. Ganun. Bisu-bisu. Tingin dito, George! Happy birthday! Happy, oy! Ano hindi happy? Wala si Jill, namili ang salina. Kayo doon ni Lolo. Ay, na-story na din. Tama kayo doon ni Lolo. Ay, natimaan na rin. Kat magana niya. Tama kayo dalawa ni Lolo. Kayo man dalawa ni Lolo birthday. Sige na, sige Sabak Lolo. na. Sabak Lolo. Sabak. Sige na, Lolo. Sige na, Lolo. Ulit! Masa una mo naman din ay happy, oy. Balot? Balot nyo! Number 4. Di natin balot ayun. Kanina, ang kulit mo doon, diba? Ayusin. Happy birthday! Yan. Wow. Smile! Kinadit! Dito ka, Daddy. Tingin dito. Parang ko man, nalipay. Na-shock na siya. Kasi na-shock. Masya. Oh, kayong dalawa ni Lolo. Kayo dalawa ni Lolo. Kayo man dalawa birthday. Dali, kayo dalawa. Sabak lo. Sabak. Happy birthday sa inyo lahat. Smile, kinadit. Smile lagi. Ay, di ko ganahan na ito smile. Smile 1. Smile. Gusto mo na, piki mo nag-smile, oy. Parang nagkatawa kay Teacher Ate. Pakita ko Teacher Ate. Hindi, ipakita natin nag-teacher. Oh, skip yun. Oh, bitaw. Dala. Kailan na? Skip yung ano? Paganood pa. Yung... Nood ang teacher. Pinani, smile na kay Teacher Ate na. Para sa iyo, teacher. Pahamog daw siya. Hello. Smile, ganun ko. Ano ba? Hello. Ayan, wala siyang feeling. Oh, na-shock na siya. Jack. Oh, ganda masyado, oh. Ay, ilagay siya. Ilagay
siya. Ay. Papa ano? Nasyak dahil siya, Jen. Nasyak. Iyak lagi siya. Nasyak siya. Thank you, baka mama. Okay. Sing na tayo. Sing na, okay. Sing na. Sing na. Ay natin! Uy, baliktad man yung quick pops. Asa man? Natalikod siya gang. Ito magugugang, natalikod yung mga picture. Naamaw. Ay. Di, ito yung gino siya, ano agad. Ay, ano. Ay, balik mo. Hindi na ka mag-blow na. Layo naman ng kuwan. Oy! Sige na. Layo bitaw, saan mo na? Tungtong siya, tungtong. Iyak na lang siya sa kuwan dito sa cupcake. Hindi ka mag-blow na to. Oo. Dito na. oh. Hindi ka mag-blow to. Nagana ni Ariat-Ariat sa mga. Pwede mag-sing na tayo. Uy, si Lolo dura ah. Wait, Ay tama na. Ay kayo man dalawa magkanang kuwan. Excuse me dyan, excuse me dyan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Georgine and Lolo. Wish. Okay, wish. Wish. Uy, ang blow. Yay! Shocking, mandali na shocking lagi. Oh, si Lola na mag-blow. Lolo na ang blow, Gayo Lolo. na to ni para duwi ka taon. Ang shocking mo kayo. Puro magkarang kuan. Na-shocking lagi na siya. Nasya. Okay na, sige na. Tulala. Thank you pa ka, mama. Tulala siya. Ay, kala mo pa. Very good. Sige na. Si Lolo na ang blow. Si Lolo. Si Lola na po mag-blow pa. Pag-action na ba? Pag-shopping, pag-action. Blow na, Wish blow. na, pray. Uy, buti pray ka na mag-pray sa Mag-pray tadala. ka, mag-pray. Yeah. Alay lang, magbukas ako ba nun? Dako, ano magkano? Ani, taas kayo. Apsa na ta. Naapsan. Pare ganggang na mo ba? Naapsan na. Uy, kulang mo naman chinilas. Ay, nakarealize ko po. Pareho na kayo ni George, ni Bungot. Bungot na dito siya. Asa naman ang birthday, be? Ano ba siya? Ako'y isa anigang, ako apang kwaon. Anong sabi mo? Thank you. Nani, sa naman na po. Ano sabi mo? Isa. Prinsesa? Ay siya, Lula. Kat-kat na dyan sinina. Ako di man daw na mao. Ayun siya. Sabi ni Mami yan, no? Oh. Sabi ni Mami yan, oh. Wow. Ember? Itong birthday, oh, kuya. Wala siya ka? Ay, di mo ang ember na ano dad? Di ba? Ganda, no? Masak lagi na Dili, ilabay kayo. Eugene, ganda, no? Picture ka dyan. Pwede na tayo, pray, George. Eugene, sige na, sige na, sige na. Nasyak siya. Mag-bless tayo ng kanang. Okay. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. We thank you, Lord, for this special occasion, O Lord, for this day, for the celebration of birthday of Georgine and Lolo in advance. We thank you, Lord, for our family, for the good health, for the cakes, for the donuts, for the gifts, saan gifts? And for the long life, O Lord, and Lord, for the people na wala tali, O Lord, may you bless them, O Lord, and may you shower more love and blessings and safetyness, O Lord, and also to our family, may you pour out most love, most blessings, especially the good health and safetyness, and keep us safe from every evil and harm, O Lord. Thank you, Lord. May you bless Georgie and Lolo Yes, with more enthusiasm, more joy, more good health, more wisdom and strength every day, O Lord. And as we partake this food, may give us nourishment. And bless this food, this thy gift, which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen! Yay! Nasa. Go na! Let's eat! Ang Ikaw, dito ka na, ikaw, tigdiwa na. Nasa. Nana kay pagliwa diha. Nadiri ang plato ko Tara. Wash your hands first. Wash your hands. Gano'n.
Ano yung mga handa? Wala na mo. Lato mo tsara kay. Tapunan magbugas. Pwede to sa gawas. Pwede to. Asa mo bangko doon? Mayroon lagi yung bangko doon. Ano pang picture doon? Ang picture sabi kay wala ka na bungkag Dito ang ang pagkaon. background, no? Dito ang background. George, di ay mag-picture. Di ay tangkanan. Nakita dahil. Dito na mo. Dali sakyan. Picture. Padak. Ako man naman picture. Ay, dito na lang kay Dito George. na lang ka, George. Picture na tangkanan sa akin. Kay mabungkag na na. Dali sa pa ikaw. Ipigita na. Huwag bitoy. Kuan mo. Huwag bitoy. Huwag bitoy. Picture tayo. Madam Lisa. 1, 2, 3. Wala pa. Picture. Wala pa. Wala pa. Ganyan, George. Ganyan, ay. Dali lang, wala pa. Sige na, bataro. Ano, gitugnaw. Gaya po makuha na nito. 1, 2, 3. Magkapapusing palagi kagkadot. Wala, naliyok ko. Yan na. Narito ang plato. O, wash your hands na muna kayo. Save me of sport! Kapit nga kayo, ha? Save me of score! Get opera. Baby, if you... Ha? Wala ko nakaabot ang gusto. Ikaw, magsayaw ka mamaya. Pagkatapos ng kain mo. Open ko. Sige. Open ka ng regalo. Ayaw, sus, uy. Iba. May memorize naman na nimo. Mura na kaksakuan. Dili makita mo tama. Patay mo yan. Wala ka na. Memorize naman mo na nimo. Good. Dugayan. Di ko rin ikaw yung makurintihan ng tamakan. Nakay nga sa'yo mo. Ang secret. Gamitin mo ka mo. Nalagi timing ana. Tanawa. Good. Dapat i-press ni Pocky Mountain ka na. Wala ka siya sa arrow. Ay, pulis ko yung halipin yun. Awak daw. Dalam ko sa nalitita lang sa kissing book dito. Sa kissing book. Awak daw. Kissing book ang feeling nila. Ay, katang gising good. Kasi si El. Si Noah. Say Thomas Word. Okay, daw si Ganggan na. Ako daw eh. Oh. 1v1. Ay, hala na. Humana lang kami laro ni Daddy. Kagwala mo. Wala ka pa tapos ka. Plastic na ito. Bako na. Hindi ka mapulba. Kami pabuksan ako. Open! Open na si ating celebrant na kanyang regalo. Open your first gift. Sige daw. First gift. I-open mo daw. Ang first gift mo, be. Sige na kayo. Makita mo man ang vlog mo dyan. Wala na, nakuha na ako. Namug na ka lang. Kailangan si Kuya nga niya operating ata. Isipog daw. Tarong nga daw. Hoy, tingnan mo ang first gift mo, Ano be. isa na po ka game? Sus, katagal ba ma-open yan? Sirain mo para maraming gift pa magdating. Wow, ano yan?
Ano yan? Bilyar? Wow! Ah, mag-bilyar tambay mamaya. Ha? Ay, Billiard, billiard. Billiard din ate. oh. Tanawate, get some billiard. Tawag-tawag ka na. Hey, billiard. Sige. Mamaya na mag-bilyar pag wala ng ano, Third game. tao. Uy, sibog na na yan. Unsa naman na siya, uy. Ah, daog ko. Yan, first gift. Anong first gift mo? Ah. Pakita mo, ikakita mo. Bilat na badminton. Agay ba? Ah, ito. Tennis. Wala na tennis. Oh. Matapos siya kain, mag-open na ng second game. Ito na. Hindi na. Kuya Wade, pila ka gift di ay na. Wala na tennis. Ay, ko asa may gift nimo, ay gitulo na raw ko asa diya. Kana lagi. Ay ko na. Bakit green? Hindi makita. Akala ko walang gift dyan. Pero green. Kuya, Walang pagtarong pula. ka ha. Ngayon ka. Ay, anak. Diyan mo na. Dance mo na. Yun, dahil na kayo na ipat. Yun na mo mga magawas. Sa dance mo na tayo manood. Sa dance mo na tayo manood. Para, kuya, uy. Tarong, guya. Alin ko na wala. Wala pa man nagugat. Papagaling, ikaw ang Pagani. Ay, maunga na rin ang gawin niya. Kuya, uy, ito mo. Naitanong, magaway mo score. Bitaw. Ay, sa service, kuya, uy. Di ba na mga kuya, binuang naman na oy. Ayun, sugi sa kapatid. Yes, I won. I won. Yes! Agad! May tamir! May tamir! Ako na ko daog. Ako, dako! Damag mo diya, oy. I'm going to win. Ang goal natin kay 100. Yun ang tubig. Wala ko. Ay, pagkiyat kuya ka magkuba. Wala na to. Yan daw yan, pinood daw ako yan. Ano sa gitna ko diyan? Ito magilaro natin dirty. Yeah, my color. Pick ko yan, Parker. Asa kayo sa kaya ditagang na? Matungin na naman remote. Hindi mo tampi. Dara dong. Pag hinay ka, makaigo ka. Ako yan. Ay! Bakit ito tayo? Reman first. Ano sila? Akin yan. Ay, please. All you have to do is win. Yay! Yan, ito lang ha. Wala na. Meron kain. Yeah. Daddy. Open na ng second game.